12 kalambuan sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay, miabot na sa 92 ang nakalas. Apan bisan pa niini nahimuot ang mga opisyal sa dakbayan tungod kay Menos na ang mga kaso Matag Adlaw. Si Chelo Valiena sa report. Kung basihan ang COVID-19 case bulletin sa Department of Health alas 5 kagahapon sa hapon, may 70 ka-active cases ang dakbayan sa Talisay, samtang 654 ang total recoveries. Nakatala usab kini og 14 ka-additional reported recoveries. Misumada usab sa 807 ang total confirmed cases. Ang ilaha karon is maabot naman og 807 pero napay i-confirm na nga cases. So ang sa amon na record is 794. Apan sa labing uwahing talaan sa Talisay City Health Office, adunay 49 ka-active cases, samtang 653 ang naka-recover na. 49 na usab ang active cases. Apan misaka ngadto sa 92 ang natalang namatay tungod sa COVID-19. Hinoon gipasabot ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, nga aduna pay mga namatay nga ilang susihon kung COVID-19 ba ang hinungdan. We'll wait for the copy or even the photocopy of the death certificate nga ma-forwarded sa ila before they will include that in the list for COVID cases nga cause of death. Hinuon na himuot si Alanzado sa pagmenos sa mga kaso sa COVID-19, itandi kaniadto nga moabot sa 30 ka mga kaso sa usa lang ka adlaw. Itandi karon nga adunay 5, 7 o aduna gani mga adlaw nga wa gyoy mga natala. Uban ni Residente Chelo Valiena, Balitang Bisdak.